What's up guys? So, daghan kayo. Oh, bakit rin? Guys, naaday daghan kayong ligbos no or mushrooms. Kung sa Tagalog ba kabuti dito sa sulod sa kanang kita mo ng kasagutan raa. So, dami nakakita daghan kayo guys. So, makita sa din niyo kung unsa nang kahagard sig pangitag kabuti no. Sino yung pangitag ligbos? So guys, natsambahan gyud namo kung asa napit sila makita o makuha. Sa pagkakaroon guys, nagsige pa ako lingi. Kabasig daghan pa kayo. Kay paborito jud kayo na ko na siya no nga pagkaon. Natsambahan lang gyud namo karon nga nakita gyud namo sila. Napo din sulod ba daghan. Sabit. Isab tibas. Guys, daghan kayo dito oh, sulod. Zoom nako. Kita mo timo. Tara guys, mo na siya. Yan ang kurang mano. Oy. Intek. Lang no kay marag. Tandid sa gantik. Makan dito. Guys, sige lang ito kakadhantik no. Sige. Sulod na. Tapi mo tabo ng dahon no. Lumay ka na rin kung man din tubo. Nahat sila tubo. Kung gusto gyud, makusukit ulan ang. Dago kayo sila. Kadaghan na eh. Wow, kadaghan. Tabik. Wow. Daghan kayo guys no. Okay. Wow. Oh, maraming pa. Kana uy. Okay. Guys, antik kago. So makakaon man pud tuod tag kaning ligbos pero gitaon mapunta sa mga hantik diri ah. Shoutout ko sa kumanghod nga pugyan kayo mga ligbos. So ako manghod dili ko maigo dira no. Pati na akong gamay dako ah. Pati na akong gamaya gyud para maigo ko dira. Nya guys, napa diri sulod oh. Pa dito oh. Di lang kay maklaro kay tugod sa kadaghan og sagbot, di kay siya maklaro nga naa pa dito sulod. So ako manghud ay bahala na. Sa pagkakaroon no, ihan ang gihagbas ang location sa naay kuan, ay ligbos. So sa mga wala di kailan ng ligbos guys, kuan na siya kanang ang ligbos mo na siya ang mushroom. Kung sa Tagalog kabuti.
sulod ka gid sa dito no. Gani lipot siya bay. So murag yun nagbanig ang ligbos diri adapita. So perting daghan ng mushroom guys. Wow. A few inches later. Tumubuan na, Bik. Ay. Nainit ang gawas. Tumubuan. Ha? Nadra, tumubuan tara na. Ang ba naglupad, duha ka buo. Asgard yan. Guys, ito bubuan. Mula ko namin, no? Guys, muna akong pinakahadlukan sa tanan. Kaya napaakan ko anag bali upat ka paakan sa isa lang kaadlaw. So mura kong mamatay sa kasakit, no. Okay guys, monita na namong nakuha, no. Daw kita na to. So himabaw siya sa silupin nga pula. So nasa extra large nga silupin. Pareha basig na pud. Pakita nimo nga gikapoy naming duha sa akong manghod. So kapoy jud kay manguha, no, bisag igo ako nag-video, nagyaw-yaw ug nagbandar. So tara. Guys, karong adlaw mao ni among nakuha, no. Gulay, bulak ug ligbos or mushrooms. So guys, daghang salamat. So mobalik lang ko unya, no, ipakita lang ko sa inyo kung unsa kadaghan ang ligbos pagbalhin nako ana sa planggana. So bye-bye sa for now. Bye-bye. 2 hours later. So mao to guys, mao na ni tanan mong nakuha, no. Isa ka planggana nga gamay. So daghan na kayo ni. So kitan po nimo sa akong dagway nga parte ng kahagard sa Sigig Pangita sugod alas 8 sa buntag. Naabot na lang mi og alas 3 sa hapon, no. Sigig Pinangita ay. So nawad-an na unta mig paglaom nga makakita mig ligbos or mushrooms. So daghan jud siya kayo guys. Matagbaw mi kinahon ani, no. So karon guys, ang buhaton nato karon is limpyuhan na nako ni, no. So please keep on watching. So okay, tuluan na mo kung saan paghinlo. So maghinlo man ni guys, for example kani siya. So bata-bata pa, tanggalon nilang nimo ning iyahang ang pinaka nalubong sa yuta, tanggalon nimo. So kani kutob diri, tanggalon na ko ni siya.
ano lang guys. So nga siya nabilin. Imo siyang bulagon, ang lawas ug ang iyang payong-payong imo siyang ibulag. Guys. So ang kani siya imo pag siyang tungaon. Na tunga siya. So ilahi nato ni butang no. Ilahi nato butang ang iyang payong-payong ug ang iyang lawas kay kani siya mas dugay siya malata. So tungaon lang nato ikaupat iyang payong no. Siya. Tapos ang kani pud siya guys, tungaon po nato siya sa tunga. So inana lang siya guys. So ilahi po nato ni siya butang. So inato lang siya paghilo guys ha. So magbalik-balik lang ka. So guys, mao na siya among tig-kolekta no. Dali big pag-hi diri sa video. Hello. Mao na siya big no kay mao na akong manghud nga gwapo. Siyempre. More may lucky. May laing laki. So, sagid ang gwapo. So, aside sa kuha, ikaduha siya sa pagkagwapo no. Oh my God! Wow! So guys, inanara paghinlo guys ha, balik-balik lang. Oh, by the way, nice kaya ako ang background guys, no, kay naman ko sa bukid. So, hello mo sa mga nasa ubos. So, kato lang sa guys, mabalik lang ko taod-taod. 2 hours later. So guys, muna mi og himay-himay sa amo ang mga mushrooms. So mao ni ang stem o kanang punuan niya og mao po ni ang payong. Payong-payong niya kanang murag isak. So guys, mao ra siguro to no. So by the way guys, salamat guys sa pagtan-aw. Unya guys, paki-like pud guys kay gwapo kay ako ang background. Wow! Please like and subscribe to my YouTube channel. O pwede po ninyo i-hit ang bell button para po ma-notify ka pag nami mga bagong video. So bye-bye muna guys. Mao ni si Rico, Junjun, and have a great day for now. Okay.